Hi guys! Mayong adlaw, it's me Hana Mita. So karon nga adlaw guys, kay padulong mi sa baboyan, kay maglimpyo mi didto tapos magpakaon sa mga baboy. Dili niya ako ang baboyan guys ha, ilang mama ni siya. Bali ako ang nag-finance pero para yun ni siya ilang mama. Para naapod sila ilahang sariling source of income. Hi! Kauban din ako kong manghod, among puppy, si hotdog, sila mamag si papa, tapos si baby Troy. Laag ni Troy sa babuyan. Ada si Troy guys. Oh. Hi doggy. Ay lakmalak. Ay muskit. Gimuskitan sila. Hindi ka makabaktas-baktas. Hindi ka magsapatos. So, mauni siya among baboyan, guys. And mauna dako na kay sila buyog. Taod-taod ako lakaan hidiri. So, mauni among inahin, guys. Kana siya. Kuan kabuk yung tutoy, 15. Diri nga side, 5 sila kabuok. And dito sa pikas, 3. Hi, guys! Say hi to my vlog. Up here. Ay! Wala away. Ay! Ay! Say hi to my vlog, guys. Hi! Out. Tabang taog limpyo. Sabi nagligo na ganyan ako, pati nakatawa. Ha. Para. Nakatawa ang ligo ng gabi na. Kani kay ano pati mamaak? Mamaak siya. Kani kay mama ni siya ay kanang pang anay. Hoy. Walay tanom, how ang. Ay, kain. Yan tuloy dito man yan. Anay mga gulay-gulay ginagmay si mama dali daw. Sa nindot itanom diri guys. Outfit check daw ang magpakaon ug magligo sa baboy be. Char. Wala ko man mikapalit atong shower. Luya sa person. Ay wa ni atiman o ko bantay nga perti man ding bulingita ana akong lubot. Malipong mo tag una ani pagagmay kay kuan ni ko no. Ayo ayo hoy dali. Ako na kabi. Hala. Slide mo siya. Ano pa din yung gawin? Tawaga daw. Ay, garaoy. Dito sa... Ay, magunitan man sila. Di ba na sa idlat? Awa, dyan, dali. Dagaol na rin. Gibiyan man yung ito ay. Dagaol na niya. Samad pa, uy. Ano naman ni sila? So, pinaakay sila? Napapansin lang ito. Wala siya sa awa siya. Napapansin siya, kabalo siguro siya nga vlogger ko. Alam ko tayo, maak. Ayaw, Tom. Kamu ba? Wala mo ligo-ligo ba? Sigla ko ba? Buti nagtinil ka? Sila. Sige. Tinil, mga ka. Ah, ako? Si Papa ba? Sila sa? Andiyan. Sige, Si Mahug ko. Hoy, hindi ako ba? Hindi ako ba? Napaypayan ang kalayo, oh. Tapos kaning mga tiilan niya. Ang lubot, ang lubot. Hala, mama akong sigsinilas. Sinilas na. Ako yung bumsak na. Ayan na. Ayaw. Hugot ka kabubot. Op, ayaw, lagi ako sinilas. Hugot ka ito tiili. Oo, asa ka nag... Hoy! Ganun pa yung lubot niya. Hoy! Mas baho ah. Dog, mais, dog. Ayun na ng paypay. Okay, pakutin hangin. Dito kayo mo akong hangin sa... Asa din ikatulong dito, no? Marag correct ang person, guys, no? Silig-silig, atik-atik, kanay video, charis lang. Nag-sideline bitaw ko dari guys, oy kay para inig mahalin ning mga baboy na ako'y bahin. Hoy! Pero grabe pud ka gasto magbaboyan, guys. Oy, paras ani, 9 sila kabuok, ang among isa ka sako, wala, isa ra ka adlaw. Charis. Pero bitaw gasto jud kaayo, ambot lang kaha inig mabaligya ni pohon, makabawi ba kaya may ani. Char. Pero buyag na baya sila, pwede na sila mahalin litsunon. Kasi nang itag litsunon dira, i-PM ko. Char, Mabini, Mako, and Tagum area lang. Huy, grabe ka kugyan sa inyong madam. O, pag human ani, mag-live selling pa ni siya sa TikTok. Yan nila? Hindi mag-away, mag-isuon na mo. Makakaon lagi ta na. Ha? Ay, Bob. Dili pa ka pa ang pagkakaon.
Tumo na kay kaligo. Mana di pa? Dire. Ang nga ka man day magdako sa farm. Ito, Ulo sayang ni ato balik. 4. Hi. Kamay ka man lagi. Dito, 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 dito. Mo na ko. Ito dog lili si hotdog mo. Hanga ka eh.